Tuo na lang, Aron Madali, ni Clavel Salibay. Motuo ka ba nga ang pinakapaspas nga mulakaw gamit ang mga kamot nga natala sa Guinness World Record o sa katawo nga walay tiil? Tuo na lang, aron ta madali. Si Zion Clark, opisyal nga nabutang sa Guinness World Record, alang sa labing paspas nga adunay 20 meters ang kalayon sa paglakaw gamit ang duha ka kamot. O sa siya ka-atleta, entrepreneur, motivational speaker o actor diin na kumplito niya ang tahas kaniadtong February 15, 2021 sa iyang kanhing eskwelahan sa high school gym sa Mocelon, Ohio, USA. Diin ang iyang katapusang oras mao ang 4.78 seconds. Gusto sa 23 anyos nga mamahimong unang Amerikanong atleta nga makigsangka sa Olympic wrestling o Paralympic wheelchair racing nga dula. Natawo si Zion Clark nga adunay kondisyon nga caudal regression syndrome nga gihulagway sa abnormal nga pag-uswag sa lower caudal paingon sa spine. Gibarabana sa mga doktor nga isa sa lima sa matag 1,000 kabag-ong panganak nga nakitaan sa caudal regression syndrome. Tungod sa daghang makita sa mga mabdos nga adunay sakit nga diabetes. Base sa iyang pagkahimugso ning kalibutana, giatiman siya sa Potter Care System. Sulod sa 16 years, diin nakasinati siya og pagdaog-daog hangtod gisagop siya ni Kimberly Hawkins isip iyang inahan. Lisod tuhuan apan adunay kamatuoran. Tuo na lang aron ta madali. Clavel Salibay. Tuo na lang aron madali ni Clavel Salibay.